Aron guys, magpabukid sa ta, magpa-nature na punta guys, kay para ma-refresh na itong hunahuna. Puros ra banha og tingog sa mga sakyanan natong madungog gani adlaw-adlaw. Diri na punta sa mga tingog sa mga langgam atong madungog. Tanawan nyo guys no, mura nagsilinga na to si San Pedro diri. So mauto guys, kay dugay naman mi nagsabot sa kong mga tropa nga mag-outing daw mi sa bukid. Aw tinud-on na to na oy dili lang takutob sa drawing. Nya naabot na mi ani guys, kay hapon naman mi nagikan. Mao nang nagabian mi. Pero tan-awan ninyo ang palibot, alas 6 pa na siya sa gabi iha, pero tanawa grabe na ang fog sa palibot. Pagsaka pa lang namo daan guys, lain na kay mong pamati, kay murag tugnaw-tugnaw naman, mamaak naman ang katugnaw sa imong kalawasan. Kumpiyansa gani kay nga aktor no, kay wala nag-jacket, abig makaya ra. Pero sige lang kay naa mang butay pang tapat ana no, imna nakalato na og tilay. So mauto guys no, kay bag-o pa man ming abutan ni giplastar sa among mga kaugalingon ug among mga kagamitan. Nya pag humana tog plastar diha, kay nagbayanihan din ta kay para makapanihapon na ta, kay pag humagpanihapon lipay-lipay na punta dayon. Samtang nagataas ang kagabion, nagkabaga po ng fog sa palibot. So mauto guys, kay naluto naman ang musudan sa pamaydugayan, di mo kaon nami. Pag human na tog panihapon, automatic kanta-kanta din na, banding-banding, hinom ginagmay, istoryag burit dinagko. Grabe, perting lingawa oy. Kunya guys, kay buntag na, wa jud ko kamataog sayo, si ay mo'y nakamataog sayo ani guys. Wala jud ko kita sa gwapo kay nga sunrise ani guys, pero sagdilang kay naka-video man siya no. Lahi ra gyud to og sa personal nimo kita guys, kay perti jung gwapuha daw. Saon manggod guys no, kay nalamian manggod daw og tagay. Sa mga wala day kabalo guys no, kay naa day mi diri karon sa Paquibato District, Davao City. Kani day diri among gyatuan guys, kay exclusive din siya. Pwede kayo diri ang inyong family reunion, mag-outing mo sa inyong mga barkada, team building ug unsa pa na mga okasyon guys nga gusto nyo i-held sa gawas. Lapad kay lang area diri guys, nya daghan sila klase-klaseng rooms diri nga inyong matulugan. Pwede sad mo magdala og tent diri. Pwede ra bugon ninyo i-PM guys kung mag-inquire mo diri. So mauto guys, kay nakamata naman ta, medyo lipong pa atong paminaw diha no, kay hangover pa kayo ta. Nihunat pa jud ko diha mayo guys, kay murag wa pa ko kasabot sa akong gibati. Kana bitaw mga nagsabot-sabot diha nga mag-outing, sus ayaw lang mo sige drawing, kulori na ninyo kay bubo kay panahon karon guys. So mauto guys, bago daw mi mamahaw, adto sa daw mi diri sa ubos, kay manakop sa daw mi og tilapia. Naa po des lay binuhi diri nga bibi guys, pero dili na siya libre guys ha, naa na siya bayad ug gusto ka magpaihaw diha. Nya kay alawa worth man ta guys, diri lang sa tilapia, kay gilibre ra pud gani mi ani guys. Pero gusto mo mag-outing diri guys, pwede kay mo magpakuha diri og isda. Tapos ni adto na pud mi diri sa katong mga tilapia nga pula. Kaso wala mi nagkuha diri kay padaghanon pa daw nila ni guys. Sumauto kay human naman og luto tanan nga among pamahaw. Mamahaw na pud mi kay para pagkahuman maligo na pud daw og swimming pool. Simple kay namong pamahaw guys. So among sudan diha wala nay bunga-bunga. Importante diha magbanding ug makakaon tang tanan. Naa man pud usahay nga pag magsabot ang uban gusto pud bunga ang mga pagkaon. Pero kini nga mo wala nay pabunggahe sa pagkaon. Importante makakaon mi og magtapok ug magbanding ang tropa. Unya nang bunga-bunga pag makwartahan na tang tanan, kay og makwartahan tang tanan baskin pag pamahok udto panihapon litso na nga atong handa. Tungod sa katugnaw diri guys, baskin pag utong tutok makapangapi jud ka og gahat. Nya guys, pa-adjourn na mi ani kay niingon man ang tagya nga nana po daw mo puli sa mua nga nakabook daan. Nya tanawang isa sus